Ay, maladlaw na sad niya. Gusto unta ko magbinignit, wa man jud ko ikasagol sa daan eh kay sa merkado perting mahala. Ang kilos kamote 80. Ang buok sa lubi perting mahala sad. Murag 50 na guro na ugma. Sama ni ay. Ay, basig si Imsay daghan kayo tug pundo dito kay sayo mo kayo na mangumpra. Ako sugo si Jisa, Jisa! Jisa! Unsa man maoy natug ko, ma? Ali sa diri, pagdali diha, pagdali diha. Di giti ka pakanon og makaluto ko, pagdali dayon. Natug ko, maoy. Unya na nang tugtog diha, Jisa. Kita ma maoy. Malugo man natug taw ko sig natasan. Tapulan kay karon ikaw rong bayhana ka kanang kalaagan nimo mao jud nay kuan. Nalugo orang gisugo. Dali diri ko. Kita bulan kay wa ka. Kumuto ni mo ron, kumuto nga baba ni mo ron, di ka kasabot ha. Ato dito lang, Imsay. Unsa naman sir? Ting binignit na ugma adto ilang Imsay pangayo didto og lubi. Pila man? Duha lang ka buok. Pagdali na, Jisa, kay aron maka kuan na yun ta. Unsa man nang nilaktan nimo oy? Ano kapoy kayo? Ulan jud ni taa oy. Yuha ni saryo ko ko mani. Hindi pa nagtigaon ka kuya. Ay day. Day ato. Sugo ko, mama kay mga Nga. kuno siya lupete duha. Lubi? Sus, na ako'y duha dihang lubin habilin. Kuhaan na lang na day ha, tanan ng mama nimo. Mao na lang jud na wala ilain. Salamat kayo te ha. Ah, sige sige. Kuhaan na diha kay manam sa kong luto. Gaya man ni Kristianista di ay naka binignit nga. Adong naman hapon. Ma, Oh, may kinakada jud ay ka. Maay matog sa ko, ma. Diri sa Jisa, nalimot ay kog tugo nimo, Jisa. Unsa naman sad, ma? Wa tay landang. Oh no. Halika dito sa Imsay, pangayo dito og landang og katong mga katong yung mga ligin-ligin sa kung sa mga kulor-kulor. Circle mao gani. Ay, circle to. Buklon ani ay. Balik ka dito sa Imsay ka, pangayo dito para sa gulos binignit pagdali. Lakaw na. Pagdali na din kay may ni kay kuan. Ato aning isagol unya. 5 minutes later. Dian ay. Te, mangayo si mama katong circle circle nga lingin-lingin nga katong color color, katong mga laylay color color. Ay, Kanang pagkuan sa gulsa binignit, di ba? Sagol wala. Wala, nahurot naman day yo. Ni ko gamay ra kaayo. Ah, walay kamay lang te. Nahurot na jud, wala na pod. Ang nahabilin katuan na lang yung imong gidagan niya nga, lubi. Ikaw palit niya te. Ay di na kay man kung luto binignit, Ah, unsa na lang na ate? Kamay na lang. Oh, kamay lang te. Ingnan na lang ako si mama nga kamay lang na ah. Nakita na nimo kamay da sa bukan di ay. Ah, mao bitaw. Oo, kana na lang di, datano na nga to day. Napitsa lang sa te ha. Oo, sige, datano na nag-apil. Salamat te. Ginoo ko ikaw. Takudok ka aning balik sugo ay. Kana ma ha? Ayun daw. Ay ma wala sila color circle, color color circle circle katong lingin-lingin katong laylay color. Ay, ganda makagbantika. Unsaon man na nato magkalibang ta ana? Unsa day nang binignit pagluto day? Hindi naman tikaan ani. Uy, Ginoo ko. Mao gid ako malagutan nimo, Jisa, ay kay gwapa ra ginaan nimo, Jisa, imong utok sus ambot Ma na di lang. mo kay bawo muluto ng binignit mo, wasa kay bawo nga wa di mo mantika. Butang na dito Kamay. niya. Na. May kay nanay kamay. Kay adto lang kay lang manilin. Apitas manilin in naglakaw nimo karon kay pabalikon di ka dito ila ima kay ang kaguran di ay. Nya wa pa gitay sugnod nga kahoy. Usahan na lang tanan, Jisa. Sa kung puan mo. Primero mo adto kay lang manilin kay mangayo ka og kanang kasago, mga ingon ah basago katong mga landang, mga kay lang manilin. Human mo diretso kay la Imsay, paghapit na lang sa didto og para sugnod. Og ang kaguran, Jisa, ay kalimti. Ay, magkagod ko pagdali na dito ka. Pagdali na sige ay, sige reklamo Tanan na. mo ma eh. Nalimot lagi ko, Usa Jisa. na sugo. Lang ka na. Sige makagreklamo wa man kay trabaho. Si padakog tiyan. A few moments later. Hoy, Te, Imsay. Te. Oh, Ay na lang tay sago o kuan te kanang landang te. Pagana ko ni Ate Manilin. Amay kay napada is Manilin sobra di ay. Ni ate gisugo pa ko mama te. Unsa naman sad? Mayo kanang para kuan ba para haling namo ba. Labad na akong uwan niyo Jisay. Oh no. Ay, ibutang sa Jisay. Gabat akong uwan nimo ganiha kang sige pangay diri balik-balik. Ate mo akong kamay para kapay gidapan nimo. Manghulam sa kunog kanang kaguran te. Ana unsa naman na imong inahan Jisay oy? Haman na imong inahan ninyo ha? Asan kaguran te? Hoy, igna imong inahan. Ipalawng to inyong payag, itipon diri sa among abuhan dapit. Ug data inyong para binigniton dire para mag-usam na lang ta din nagluto. Hasol man kay mo sa nanay, ako na man lang halos tanan hinuon. Dahil sa dapat mama para diri ko magluto te. Batay mo sila tanan, sinina tanan isod sa ako. Oh, Hasol itaw ninyo. Uy, tiglaba te ha. Aray naman ang itaw ninyo halos anti mo kahoy, maagian naman tanan ninyo. Ari pa di mo masig pangayo. Wa mo nagayabag. Ano nang pagluto ig mao nang iyong saylon oy. Salamat te ha. Salamat te. Nisugot di ko. Nisugot di ko magdakag kahoy. Oh, salamat mo sugot te. Salamat te ha. Natag na ko ni mama te. Sa Paris malamig ang inahan ng taon. Eh, Ma! Oh, maay Diyos kay nakadaad kag kahoy Diyos dali. Ibutang na dali. Nasiko ra ba si Ate Ato na ibutang sa ato. Di aris ubos oh. Man, nasiko ra ba si Ate MC mo kay sige lang kuno tag pangayo. Ah, para kahoy ra ikasuko na niya. Mo gani ma ya. Ingon siya ma kanang may pakuno dito nang pamamayo. Pag ilis na ma, kintapoy ma. Yang paghapot ng mga sanina ko ba? Ayata na Diyos ah. Dili man mama, wa mo ko nayabang. Sa team sa may nagsugo na ako. Tara tara. Nya misugot sa ato ka mupuyo sila ha. Oh, Nga kaingon na siya. nasuko man ka sa imsay. Oh, wa man sad kanang suko siya. Ma pero ato ta puyo mo okay naman niya kay ingon siya may pag ari na lang mo puyo bisa. Kaysa sige mo pangayo. Concert kay siya nato. Ilang ra Diyos ay. Bugo Diyos kanda ko Diyos ay bisag unsaon ka. O dyan ay suod ng imong utok. Nasuko to sa imsay kay sige makabalik-balik dito kay suguon gud kagod. Parte masagog kang takulana. Sige yaw-yaw. Ug di sa gumutuman sa imong sugo ma. Ako pug kasab-an ko nimo asa man ta mo lugar ani eh dito. Kay kasab-an ko diri pug kasab-an ko. Ita ani ka mo Mao na. Paglako-lakaw, ikaw lay lako-lakaw mo ko. Pagyan paghalin na dito asa man kaguran. Wala lang ko mada kay wala mo ko man eh. Kagura nakita na ko didto. Balika dito ilang imsay kay unsaon na natong lubi na to kitkito na nato din ha. Tabangan na to kitkit do ha. Uy, may pagkuyog na lang ta do. Adto ta muluto kay ingon man siya adto ta mopuyo sa iya. Ayaw pagtutuan ng imsay kay yabagon sa nang dako lakaw na panguwam dito sa kuan ko. Ilahang kaguran. Pagdali dayon kay pagdali ha. Kaya nimo ito nga maka adlaw nagsigig lakaw. Mama, hindi mo usaw ng sugo eh. Pagdali. Pangay na lang sa dito. Apit og pasudaan pa ni og to ni imsay. Nakaluto na po siya. Sige, uy.